Hala guys, ali madla ang nasanta. Ubanin na sad ko guys sa akong mga tripping. Magpanorte na punta. Ngita tag nindot na kaliguan sa Carmen. Kay lagi weekend, free ra kayo ko ana. Atol pud nga Sunday and it's Mother's Day. So spend quality time sa akong princess. Pero anhilan ta sa kanang budget friendly nga place. Kanang di kayo kamo gasto pero nalingaw ka. Kay ana sila, it's not the quantity daw, it's the quality. O diba? Char. So from Mandawi City, mobiyahe lang siguro kag mga 45 minutes to 1 hour, depende gid sa imong dagan para maabot ka sa Carmen. So a little background lang sa Carmen di ay guys. It is located in the northern part of Cebu. Naa sa Carmen guys ang Cebu Safari and Adventure Park. Naa po diri guys ang Durano Eco Farm. Actually guys, ang adong-atuan is sumpay ra din siya sa Durano Eco Farm. And since ganahan man ta og libre, ali kuyugi mi mag-trekking padung sa sapa. Murag mahaba-habang labanan jud ni ang paglakaw ba. So from main road, mag-hike pa ka og mga 10 to 15 minutes pero depende dyan na sa mong stamina ha. Kay kami murag dugay-dugay gyud. Kay wala anad og nilugso og nilakaw og pasaka. Pero so far mga day, worth it raman siya. So let's go! Kapital ako. Kada di mo ang dagat. Alam ko ano ni. Diva, di kayo siya struggle no, pero laban na oy. Kinana dyan ng mga laagan. Here now guys, look at nice kaayo. Lahom lang siya. Sorry sa mga di kiba mo lang hoy, parehan ako.
So dili lang sa kutob guys ha. Nako ni video og padung na uli. Murag kapoy na and then struggle na kaayo pasaka. Kung unsa siya ka elevated pa na inana pod siya pasaka. Ket gud akong mga bagtak. Sulit ra. Till next time. Bye bye.